Huli ka mga aktwal nga pagpangawat sa usa ka lalaki sa tindahan sa Barangay Bolok-Bolok sa lungsod sa Sibulan, Negros Oriental niadtong Lunes, Hunyo 22 sa buntag. Sa CCTV footage makita ang usa ka lalaki nga barog atubangan sa tindahan. Lakip sa nakita ang babay nga gatalikod nga may giasikaso. Milingi-lingi pa kini og misuway pagkuha sa bag apan wa madayon. Apan dihang nakakita og higayon, gikuha dayon ang bag nga gipatong sa istante ug paspas kaayong misibat. Matod ni Elaine Villafuerte nga ang iyang iyaan ang nagbantay sa tindahan sa iyang inahan. Bago lang silang nangabli dihang miabot ang maong lalaki ug nagpatuong mupalit og 15 ka kilong bugas humay. Apan samtang giandam sa tindera ang iyang bugas, gikawat sa lalaki ang bag nga may sud nga kapin sa 5,000 ka pesos, mga importanteng cards ug mga dokumento. Giingong wa na makahuna-huna ang iyang iyaan ug hipo sa iyang bag tungod kay gaandam na siya sa gipalit sa customer. Gipablatter na sa Sibulan Municipal Police Station ang maong hitabo. Apan giingong maglisod sila sa pag-ila sa suspect tungod kay nagtabon kini sa iyang naong ug nagsulob usab og face mask.